12 ka mga minor de edad ang na-rescue sa usa ka cybersex den niadtong Martes sa gabii didto sa Iligan City. Ang mga kabatan-unan nga nag-idaran o nagpangidaron og 6 anyos hangtod 17 anyos giyong nalambigit sa prostitution ug hilawas alang sa mga langyaw nga nananaw online. Nasikop sa kapulisan ang 5 ka suspitsado nga giingong nagpadagan sa cybersex den. Nasakmit sab sa kapulisan ang mga gamit sa operasyon sa cybersex den sama sa computer, mga sex toys, mga condoms, ATM cards, mga resibo sa money remittance, birth certificate sa mga minor de edad o pakete sa mga gidudahang shabu. Ana-ana karon sa kustodiya sa DSWD Northern Mindanao ang mga na-rescue nga minor de edad.